Okay, boy, bueno, na may buntag, no? Huwag sa itong pag-sugod, uh, mag ambota gino Diyos na ikaw sa mga langit, ni kamuntagon amahan, sa mga usap, nga pag uh, sa iyong mga puno, ikaw amahan, ang mag-ihat, ipasalamatan ng kanunay, sa paghatag ka na mo, kaalam ng langit tun, nga mag-ihat ng masabdan, o nga pasalawak may sa among salang, nga nahi mo, ang mag pinagi lamang sa iyong bugdong anak, nga among mo amen. sa amin. Boris, bueno, so, kumusta ang mga buntag sa inyong tanang na minaw ng tanaw ka ng programa? So nining nga uh, kabuntagon magisyonan atong tagaan og pagtagad no. Kining kahulugan sa pananaw ni Apostol Pedro nga atong mabasa sa buhat Jes tungod kay kini nga uh, pahina o kini nga kapitulo usa kini ka kontrobersyal. Nga nung uh, kontrobersyal man tungod kay mooning gibasihan nga matod pa sa ato higalang mga katuliko o uban pa mga pundok nga mga on o mga uh, sama ng baboy, kini ay lang gibasihan nga nalimpyo na ang mga mahugang mananap sa lantugon, pinaagi ni ini nga mga bersikul sa buhat jis. Muna nga atong karuhon magisunan kung tinuod ba kay ang Biblia magod at doon nagitawag nga uh, kontekstual ba? Unsa sige pasabot sa mga sugilanon. Now, sa buhat jes, ang title sa buhat jes eh, si Pedro is si Cornelio. So, ang buti pasabot nga, sa title palandaan, tao na ang pasabot sa maong sugilanon. Now, kung inyong basahon ang maong kapitulo, atong umhebal diha, nga si Cornelio, usa kini siya kakapitan sa sundalo. No? Nga, nga diha Og dito sa Syria may usa ka nga ni Andan o Cornelio kakipitan sa kasundaluhan. Og gitawag siya og uh, kapitan og gitawag siya nga tawo ng masimbahon, masimbahon si Ginoo, mahadlokon si Ginoo og naghatag og daghang mga limos ngadto sa mga tawo. O nagampo kanunay sa Dios, sa to pa si Cornelio sa kahintil, Italiano, dili si unya pero masimbahon na siya no masimbahon may nampuon matinabangon mo ang iyang background sa iyang pagkahintil no sa iya gibaling mga pagkamain puon o pagmamigitagon sa bersikulo 5 o 4 na samtang si Cornelio nagampo miduol ang manulunda ni Cornelio og uh, nagsulti nga bersikulo og karon magsugo kag mga tao nato sa uh, hupi o gipadala nga ni ang usa ka Simon nga nag Pedro so miduol ang ngadlong ni Cornelio nga pagsugo og tao dito dayon kuhaa ipakuha si Pedro ipadala sa imong balay tungod kay si Pedro adunay mga pulong nga isulti nimo nga makaluwas nimo sa so, mo ni akibali ang sugilanon. Mga kagsunan, kung kininga sugilanon, imong tiwason pagbasa ngadto sa 28 may balaan gid nimo nga ang ipasabot ini dili gid literal kundi simbolikal now sa maong nga punto nagsugo si Cornelio og tulo do ka o ka do ka o kasundalo sa pagkuha ni Pedro kay para dalun sa balay uh, ni Cornelio now bersikulo 9 og sa sunod nga adlaw sa naglakaw pa sila sa pagkaduol na sa lungsod si Pedro misaka sa atop sa balay nga may sa may kautuhon aron sa pagampo mo ni sa bisikulo ni ba yes og siya mi batid dog kagutom og nangandoy makaon apan samtang naghikay pa sila ni ini sa gipanawan og iyang nakita ang langit nga inablihan ato ba nakita ang langit inablihan og diya ang tanang matang oh sa mga mananap nga tagup at tiil naabli ang langit unya adun na sa katagong habol lagi tonton unya sa maong habol diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagup at ugtiil na pudiha ang mga langgam sa hanginan o nakarga puliha ang mga mananap na nagsaguyod sama ang mga halas o guban pa nga mga mananap na mahugaw sa pag-abot sa atubangan ni Pedro sa mong pananawang sa habol may nabati ang atiko kaniingon tindog Pedro pag iyaw kumaon ka. Ato pa, si Pedro kapatindog na, niya pakanon. Naon may tubag ni uh, San Pedro. Apan si Pedro may miingon, dili ko ginoo, kaya wala pagin ako na nakaon nga, dili binalan uhugaw. Ato pa, klaro, nga ang manakarga sa mga habol, nga mga mananap, hugaw. Ang nakarga dito, mga langga mga mahugaw, Langgam mga mananap ka mahugaw, o ang kanto mga halas apil dito. So, nabalibad di si Pedro. Ginaulit kong bukaon na kaya wala akong magkaon o dili binalaan o mahugaw. Now, sa so, metong si gino o sa mga tingog, versikulo 5. O ang tingog may kaniya sa pag-usap si Kaduha. Nga diingon, ayaw pa hingandik dili ang mga butang nga nahinluan as sa Diyos. Sa so, ito, pagkinaiksoon nga basihanan, maunin ang uh, gibasihan sa mga tao karon nga ang mga mahugang mananap sa daan tugon, limpyo na panahon sa buhat jes. Mga na ikipasabot niya sa uban pang nga mga pinulungan, sa uban ng mga sikta, ng mga on mga baboy, uban pang hugaw, mga pagkaon niya. Nga naman tungod kay Matut pa niya, nga nagsulti daw ang ginoo nga gihiluan na. Pero sa mga bersikulo, wala mabasa niya nga giluan ng mananap ng mahugaw. hugaw. Bersikulo 15. O ang tingog miabot kaniya pag-usab sa kaduhang nga ingon, Ayaw pa hingalig, dili binalaan ang mga butang nga nahinluan Dios Diyos. Sa mga wala ina nga tanang butang nga nahinluan na si Diyos. Wala po din na nga tanang mga mananap nga hugaw ginluan na So diha kibali ang uh, si Piat na naman tungkol kay ang mabasa diha, wala ina sinoo, nga tanang mga mananap nga mahugaw hinlo na or tanang mga tanang mga butang nga hugaw gihiloan na way nabasa diha ang nam, ang nabasa diha nga mga butang nga nahiluan nas si Dios buti pa sabot kini pulo mga butang nagay mga butang wala mahilo eh kana kon atong iliteral now unsaon paguroy ba nato ka niya yeah. bersikulo 17 ug samtang si Pedro nalibog pa unsa ka ang kahulugan sa maong pananahon So, kung literal magsunan, gusto na, kung tinuod ba na limpyo na literal, ilis pwede do malibog. Ano malibog po siya nga literal man? Apan tungod kayo na ay ingos pwede do nga, nalibog siya unsak ha ang kahulugan sa maong pananahon. So, ang buti nga ang pananahon na doon ay kahulugan. Unsay kahulugan na doon tulog kataw isogo ni, Pedro, ni Cornelio. Unsay kahulugan sa mga mananap nga nakita no ni Pedro. Unsay kahulugan igsuon ni adtong habol nga iyang uh, nakita nga gitunton didto niya unya diha karga ang tanang mga butang o mga mananap nga mahugaw. So nay kahulugan karon samtang naginuktok si Pedro sa kahulugan ni ini, sa kahulugan nga libog na siya. Moay pagabot kun... sa ka tao, igsubo ni ni Cornelio. Og didto sa diha nga nakaabot na ang mga tao nga gisugo ni Cornelio, ningon dinhi ni ug sila na nawag pag pangutana kung pa dito si Simon Pedro nga nga Pedro og ang balang espiritu miingon tindog og kumana og ka uban kanila sa wala pag ukun-ukun ka ako nagsugo nila okay Unsa ko lugar si kita nga tindog Pedro kuma ka. Ang hulugan ay tindog okay. Pedro kumanaog ka, uban kanila, nila sa walay pagukun-ukun So, tindog Pedro kumaon ka, ang kahulugan niya, tindog Pedro kumanaog ka, uban kanila, sa walay pagukun-ukun So, sulban so, na. Eh, naod yung kahulugan. Mas kahulugan sa giingon nga tindog Pedro kumaon ka. Ang kahulugan niya ay, sa ubos na adiya sa bersikulo Tindog Pedro, kumanaog ka, uuban ka nila sa wala'y pag-ukun-ukun, kaya ako'y nagsugo nila. Okay, so ka ito'y sa unang punto. Surot, unsa may lugan sa tulok ka tingog. Kaya yun nga, di ba nabati man ni Pedro? Tindog Pedro, kumaon ka. Unya, tulok ka tingog. Katulog agda dahan, si Pedro's ginoo. Katulog agda ato pabut pasabot nga tuluk katingog ang nabati ni Pedro unsay bot ipasabot sa tuluk katingog ang ipasabot sa tuluk katingog mo tungtuluk katao ni abot nga ang tuluk katao nga ni abot mo ang nagrepresenta ni ang tuluk katingog nga nag-ingon Pedro tindog pagihaw kumaon ka katulubali ka usa ang hubad pud niya kay namne gulugan mo katung tuluk katao nga mi abot nga kang Pedro. Sunod. Sa diha nga uban si Pedro. Kay pagkuha man siya. Pag-abot didto igsoon sa balay ni Cornelio, bersikulo 25 ni dire, Og sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, misugat siya sa pagdawat kaniya og mihapa siya ang diilan og misimba. Apan gipatindog sa ni Pedro nga ingon, tumindog ka kaya ko sabtao Og sa pagpagisulti siya kaniya siya misulod o dito iyang nakita ang daghang mga tao. Daghang mga tao nga nagkatigom dito. Sa iya nakita sa balay ni Kunilio, na dito nagtapok na ang mga hintil katilihan na yun. oh, karon yung dito. Igos Pedro 28. Og siya miingon kanila kamuna na nga may supak sa kasuguan alang sa usa ka dio ang pagpagigharong o pagkamisita sa mga taong dumulong sa mga hintil apan gipahibalo kanako sa Dios pinaagis pananaon nga walay tao nga akong pag-iignon nga dili binalaan o hugaw sa pa pamigisunan kadtong habol gi sudlan no gi sa mga mananap nga mahugaw Nagrepresenta to sa kalibutan? Pwede. Unya, nagrepresenta rin po balay ni Cornelio. At to, ba, doon ay gitawag nga doon kakahulugan dito. Nga nagtapok ang mga hintil. Dito, gisimbolo na nga ang hintil hugaw mo gusto ng panahon. O, muna nga, gisimbolo. At to, pa, siya, ino na to nga, katong habol nga nakita ni Pedro, ang kahulugan nato Ketung balai balay ni Cornelio. Pwede po ang tibok kalibutan. Tungod kai, ni amas kalibutan ang tanang mananap ng mahugaw. Pero, unsay but ipasabot sa baingon, na ayaw nga lig dili binelaan ang mga butang na nahinduan as Diyos, ang mga mananap ng mahugaw ang ipasabot ay kanto ng mga tao ng mga hintil. Tungod kay ang mga hintil ng mga tao sa so anong panahon magkaisunan. Dili sila pwede maging uban sa mga hudiyo tungod kay ang mga hudiyo isuol nag-isip nga limpyo sa ng gulingon Unya niya ang hintil mo'y hugaw sa ilang panahon. So, ang konglusyon niya magigsunan, mao, na ang pananahon, nagsimbolo sa mga tao. Now, ang bukod na usahong pagpuloy ba nato, nga ang mga tao na tinuod, ng Biblia at masahon. Sumala sa kita wag ng Katilingban, na din niya ang usahaka putnot, no? Na naghisgot may tungod sa buwat jis. Nga, yeah. mao ang buwat jis o sa buhat jes gisulti sa mga utor nga kadtong mga mananap nga nakita ni Pedro o kadtong pag-angkon o pag-agda ni, ni, ni pag-agda nga pakanon siya sa mga mananap o mahugaw mao dahil ni ang kahulugan may gala niya versikulo jes o kapitulo jes o dahil niya ata sa komentary ang relihiyong hudiyo naglangkob sa buok kutay sa pagdili alang sa mga, mga magtutuo hmm. Nagbutang usab ginig kalainan tali sa mga limpyo o mga mananap. Ingon pananglitan ni Antong Makaon o ang limpyo o ang dili makaon na hugaw. Sa sama, ang samang balaod, gihatag po sa katawahan. Gihatag sa katawahan ang mga hudiyo dili makigsalo sa dili hudiyo. Ini balaod dito? At ito Ato gisimbolo nga ang mananap ng mahugaw, gisimbolo sa mga hintil, ang lihin-lihinlo, gisimbolo po sa mga hudiyo. Hmm. So niya ang kahulugan. Ang samang mga balaod at ito ba gihatag po sa katauhan. Ang mga hudiyo, dili makiksalo sa so dili hudiyo. Busa ang pananawon. Yan na. Busa ang pananaw ni di Pedro diin gidapit siya sa pagkaon sa hugaw mananap nagkahulugan nga dili siya magpanagana paglakaw uban sa pagabilin sa balay ni Cornelio nga Romano. So, sumala sa mong libro o Biblia sa gimo sa mga katoliko ang kristohan katilingban. Iki sigot gini ha, nga ang pananaw ni San Pedro sa buhat Jesus dili literal, kundi dili simbolikal, ang mga mananap na mahugaw, nga gisigutan, igsoon ni Apostol Pedro sa buhat Jesus, na nakita niya, ang gipasabot ato, mao ang mga hintil. O niya, ang gipasabot ato, ang mga hintil, amiguho na sila, dili na sila uh, matupad i discriminate mo ni ang ipasabot ni gala sa Aon ni apostol Pedro sa buhat jish. so atong paghinaot na sa ato nga pagsaysay karon ato igsuon nga makuha ang insakto gyud na pagtulunan sa buhat Jesus kaya kung miingon nga limpyo na ang tanang mga butang limpyo na ang mga mahugong mananap so, ato untang matan-aw palibot karon nga wala na yung mananap nga mahugaw. Apan nga naman nga daghan mang mananap nga mahugaw nga itong makita igsoon sa itong palibot. Tungod ka ang pananawon, dili siya literal, kung dili simbolikal, adunay kahulugan ng okay, igsoon. So salamat ay maayong buntag o uh, mag-ampo ta. Minahal nga doon so sa hindi kao salamat na din kabuntagon amahan sa mga pagtuon. May tungod din buat buhat Jesus ang mga panginaot na ang magkatauhan na uh, maminaw o magkatan aw ni ni maka uh, maka dawat sa kamatuoran nga samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik among gi salik pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga among Amin amen